Pipila ka lugar sa General Santos City gilockdown. Atong sayron ang detalye sa live report ni Jandy Esteban. Jandy! Yastek, gilockdown ang pipila ka mga area sa Barangay Bula Humandunay nagpositibo sa COVID-19. Samtang ang mga drivers o dispatcher sa papublikong sakyanan miangal na tungod apektado ang ilahang kita sa pagpatuman sa border lockdown. Gibarikadahan ang matag entrada sa mga lugar nga gilockdown nga sakop sa Barangay Bula sa General Santos City. Mingaw ug walay makitang naglakaw-lakaw sa dalan, gawas sa kapulisan nga 24/7 nga nagbantay. Ang mga kapulisan bisan udtong tutok ilahang ginalibot-libot ang mga purok nga gilockdown aron masiguro nga ang mga residente wala gagawas sa ilahang mga balay. Huwebes dihang gilockdown ang portion sa Hapsay Street sa Zone 7, portion sa Jensenville Subdivision, Pontino Street sa Zone 4 ug portion sa Divina Gracia Street sa Zone 6. Ang moong mga area gipaubo sa critical zone. Busa wala gitugutang residente nga makasulod o gawas. Samtang gipailawom sa MECQ o containment zone ang Zone 3, 4, 5, 6 ug Jensenville Phase 1A sa Zone 7. Samtang pipila ang anaa sa buffer zone areas. Then we were surprised for another case dun sa Jensenville naman. So sa Jensenville, the 58-year-old male, yung dalawa ngayon na patient, actually nasa sila ngayon, hospitals. Giandam na sa LGU ang food assistance alang sa kapinlibong apektadong residente. Ang barangay Apopong nga apil sa gilockdown, gilift na kini human makumpleto ang contact tracing. So iba naman yung naging iba po yung naging approach natin sa Bula kasi ang nangyari sa area naman ng Bula, from one zone, meron kasi talaga siyang unlike the Apopong na nagstay talaga siya na quarantine agad natin siya dun sa may area. Sa Bula kasi there was history of nag-visit siya sa relative niya sa kabilang zone. Giklaro usab sa CHO nga wala pa kunoy local transmission sa syudad. Sa ngayon wala pa tayong local transmission because according to our infectious disease expert and the rest of the members naman ng ating interagency task force, we are still able to directly link one case with the other. Nagpabilin ang border lockdown sa General Santos City ug mga essential travels lamang ang ginatugutang makagawas ug makasulod sa syudad. Tungod niini, apektado ang pagpamasada sa mga pampublikong sakyanan tungod minus usab ang mga pasahero. Dinhi sa bus terminal sa Bulaong, kung sa una alas 9 pa lang sa buntag, maka 30 ka biyahe na sila. Apan karon, 8 ra ang nakalarga ug tagduha ra pagyod ang pasahero. Pinapababa nila kung inspeksyon, kung taga-asa ka, o dili ka taga-jinsan, dili ka kasulod. So, kamo, epekto sa inyo ha? Epekto sa wajin yung pasahero. Ang hitabo, murag, nahadlok ang mga pasahero, mga maadto diri. Nihinay na po ang biyahe na mo karon. Halos panggasolina lang kung makuha niyo. Ipasabot sa CHO nga kinahanglan nila ipatuman ang border lockdown aron malikayan nga mukatag pa ang COVID-19 sa Jensan. Ilabi pa nga ilahang kasikbit nga mga lugar sama sa Pulomolok, South Cotabato, dunay local transmission. Samtang sa total confirmed cases sa Jensan, miabot na sa 53 confirmed cases o 25 active cases na lang gumikan ng karaghanan na ka-recover na. Tek. Okay, daghang salamat, Jandy Esteban o Amping Maria.